ka mag-isa ning talong. Tapos napod ni okra. Okra. Tagol sa ginamos. No, guys, welcome to my channel. Gusto magkarkarni na may mga manok diri. Ani, tips ha para sa mga gusto maglutog manok. Na ay kamunggay. Na kamunggay. Na ay kapayas. Na ay sili. Napoy tanglad. Asan tanglad? Tura. Asan tanglad? Tura oh, tanglad. Kita ka ng tanglad. Idom na ko ah. Tanglad sa silingan. Kana. Nindot di sa bukid. Libre ang sudan. Gago! Manok na lay kulang. Ano manok dire? Ay dara, manok. Dara ang manok ko. Naglulang manok. Kailangan mo init ang manok. Isip na kwado sa akong motor. Ara. Kailangan siya tubig. Tinulan na. Atik lang. Bitaw, advantage sa mo puyo o bukid. Tingnan ani, kaduog mo angin. Mga kahoy. Nanghimo ko. Oh, no. Ingani ang mupuyo o bukid. Sa mga taong gusto mupuyo o bukid, ingani inyong simutan, ingani inyong ma-feel. Kung isa po ana, ang tips sa para sa mo puyo o bukid kay libre ang sudan. Nga naman, tamo ha. Nga nung agawa. Nung libre ang sudan. Tara. Na ay talong. Tara, talong. Sa may talong tapos pagkahuman, pwede ka pwede ka mag-isa ng talong. Tapos napod ni okra. Okra. Tagol sa ginamos. No, dagko kay mga okra. Og naapod ni kamunggay. Dara, pwede nyo pang kwitsaw, ana. Kung importante, naapod tayo mga. So, ani ko kabaluman ni nagulay. No. May advantage sa mamuyo og bukid. Napoy papayat. Amo tamo silingan na. Pero pwede ka mga silingan. Te, mga imig kapayas te. Na. Og isa pa jud, lami kay diri na apod ni o. Kani o magtag sa ginamos oy gisari ka na. Na. Og sili. Hinog na. Pero sa silingan ni. Ano advantage sa bukid, punta sa syudad. Puyo na mo. Gago!